Opisyal nang gisugdan karong hapon ang APEC Leaders Summit human nagsugod ug abot ang mga leaders sa APEC member countries. Karong alas 2 sa hapon, opisyal nga i-welcome ang mga leaders kuyog ang mga miyembro sa APEC Business Advisory Council adto sa Plenary and Recession Hall lobby sa PICC. Karong gabi, ang 20 ka mga economic leaders kuyog ang ilang tagsa-tagsa ka mga pamilya adunay photo opportunity sa Coral Way entrance sa SM Mall of Asia Arena. Aduna usay pa ni hapon og cultural performance nga idalit ni Presidente Aquino ngadto sa mga APEC leaders didto gihapon sa Mall of Asia Arena. Nagsugod kagahapon og pang-abot ang mga leaders sa nagkalain-laing ekonomiya sa Asia ug Pacific. Ug nag-trending sa social media ang presidente sa Mexico nga si President Enrique Nieto ug Canadian Prime Minister Justin Trudeau nga gitawag og APEC Hotties. Matapos karong udto ang APEC CEO Summit.